Upat ka menor de edad nga gingong biktima sa human trafficking na rescue sa otoridad sa Libak, Sultan Kudarat. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, 11 ka tawo lakip ang upat ka menor de edad ang na-rescue sa otoridad gikan sa kamot sa giingong mga human trafficker sa Lebak, Sultan Kudarat. Nakauli na sa ilang banay ang upat ka menor de edad ug pito pa kalaing individual nga miyembro sa Dulangan Manobo Tribe nga matud pa biktima sa human trafficking sa Lebak, Sultan Kudarat. Sumala sa otoridad, may report ang usa ka ginikanan nga dunay miduol kanila ug mipasalig nga hatagan og trabaho ang iyang anak sa Manila. Wala siya misugot apan ang iyang anak miuban sa mga recruiter sakay sa puti nga van niadtong Sabado. Mipahigayon sabdayon sila og hot pursuit operation. Naharang ang puti nga van sa barangay Christian Nuevo ug nasikop ang pahinante nga si alias Keith residente sa Tacurong City ug ang driver nga si alias John residente sa San Pedro, Laguna. Dihang gisusi sa otoridad kung lehitimo ang ilang ginahanyag nga trabaho, wala matud sila gipresentang dokumento. Wala din sila coordination sa local government unit natin dito sa Libak with regards po sa proposal ng mga trabaho na gina-offer nila. Supposed to be meron man din tayo piso yung Public Employees Service Office natin to verify po kung legal ba or authorized ba sila na mag-hire po ng mga individual. Isa din po yan ma'am sa mga element na nakita natin na posible po na mayroong violation of laws po. Napasakaan na og kasong human trafficking ang mga dinakpan. Samtang subling pahinumdum sa otoridad nga siguruhong legal ang sudlan nga trabaho. Sara, nanawagan sab ang otoridad ngadto sa publiko nga i-report dayon kanila og galing dunay mahibal ang gapang recruit og trabaho nga walay igong dokumento aron ila dayon kining masusi og malikayang duna pay mabiktima. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero.